Hello? Hello, John. Where are you? Nakos balay, sir. Sus, John, wag ka kay Baw. Unsa kada kong problema ni mong gihatag na mo. Pasensya na, sir. Daghan kang chef nga gusto mo kuha ani. Ikaw ang mong gipili, pero what happened? John, this is a major issue. I'm sorry, sir. Food poisoning. Oh my goodness. Di na ordinaryong mga tao. Kay Baw ka. I'm really sorry. I know, sir. I'm sorry. These are foreign dignitaries. Kada kong kauhawan ani. It won't happen again. I promise. Sakto ka. It won't happen again. Daghan kayong mga kaso gifile mo dyan. Daghan kayong kaso. Samtala sa ako, sir. I understand nga dako kay kag problema pagkawasi mga asawa. But John... Danica, kapila ng tikaging na ayaw nagdodohain ng kortina si mong mama. Abaw ka, ginahan kay mong mama ni. Masukog ito siya. Madaot na. Pag-amping anak. Ingon ka, dili pwede
dula-dulaan ng kurtina.